Maayong hapon sa inyong lahat dyan. Si Sherwin ngayon ay ang magbahog sa aming biik. Pinawisan ako. Ito ang nagawa kanina. Diri sa kuan haligi na ay gibutang nga kuan kana ang pares ani kay para ligon jud kaayo siya og dili mo irog. Kay akong gi-analyze basin mo abot ang time nga lubog ni siya paing sa ilalom niya kani gibutangan sa minasa tapos ang ilalom dani gibutangan sa bato niya ayha dayon butangan dani sa haligi. Abang-abang na lang jud mo kung unsay resulta dani sa atong mga ginagawa diri sa bukid. Tapos akong bulak wala pa nakatanom niya ang hagdan finished product na siya. Eto, mayroon na tayong hagdan dani. So, pwede na tayo mag-exercise early in the morning. Si Daddy Sherwin ay nagpakain sa biik. Yahanggi, bahugan ang baboy. Ang katong mga biik nga gagmay, dili na lang siguro to bahugan. Ay, ang kanang gagmay, babe, butangin na lang ni duha ka kumkum nimo kay gibutangan pa ni mo? Oo na, wala naman. Kana o para mo. Na. Sige. Karon paingon ta mag-upload kay wala pa ko'y upload sa Mayamiya Lifestyle. Mayroon hinaling si Sherwin katong kahoy nga kuan iyahan gi halingan. Nya kanida ni moy atong itambak dadto kay kinahanglan pa matagtambak nya kuhaon nato ni kaning lubi. Nya maana na day ni siya puhon dani. Mapatag-patag na ni siya puhon dani day. Nya atong sisiw, agoy bib, ang isa ka piso naging sayon pagtungtong sa hanger. Basi mo abot ni sila dani sa nilabhan. Impas ni ang atong nilabhan dani. Maiti-itihan kani. Nya ang katong kanilagi nga buwak ginuukoday na ang ilha manigtugpahan. So ingana na siya. Kuragi na siya. Yan na ay tinambakan kaganiha. Gamay pa lang ang natambak. Nabuling na ko, babe. Yara. Tapos, ang nahuman ni Kukoy kaganiha. Yang bisbisan din ni Sherwin. Napay kalat dani kay wala pa man siya nahuman. Ang yang gimo kaganiha, here akong ipakita sa inyo ha mga jay. So, ang atong update sa lababo ay ito na. Mayroon siyang nakabit na tiles. Puti siya. Kinahanglan dyan ni siya og kuan kay naabog-abugan. Kay ang pag-tiles dani ay ang pagcutting sa tiles abog man kaayo. So need pa jud ni nato nga mag-clean up operation. Clean up operation no. Eto mga sis, thank you so much. Paalis na tayo mga jay. Ayan si Sherwin. Iwan ko anong trabaho niya kanina. Nagbakiro sa baka. Iwan ko kung nabusog ba ang baka. Niya ang gasol nato naradani. Hala, gasol Sherwin dani rani ah? Ha? Arin ako. Babe. Arin ako and goodbye. Kay mag-upload pa ko. Hala, aman ang yawi. Asa ni magibutang? Agoy aglakaw ni siya. Alagay pag yaw diha. Yaw ka na. Ang yawi mga jay. Eto na ang yawi. Arin ako, Sherwin. Lo, natay daanan. Eto. Goodbye. Mag-upload na naman tayo. Kasi hindi pa ako naka-upload sa Mayamiya Lifestyle. Brownie, ag-uban-uban judayin ka ha. Master may si EG ah. Naaglahos ko ante. Kay medyo gabiin na sad og yaahak gabinan na sad tadani pag pangas unya. Agoy. Piulo uli. Uli ka, uli. Agoy, nag-uban-uban ka. Uli. Ah. Uli. Ayaw pag-uban-uban. Giahak na, nag-uban-uban si Piulo. In town pod sa itoy. Uli! Agoy!
Uli. Uli, giatot ka. Ag sunod-sunod ka, ha? Ikani sa si Brownie, kay gauban-uban, mura sa nigi. Agay, uli. Maldito ka dyan, ah. Maldito ka dyan, ah. Uli. Dagan ta, day. Dagan ta. Basi mag-uban ni si Piolo. Dagan ta. Dagan. Nagkuban-uban ta ang ito. Tago tara ni. Wala na ni sunod. Ni uli na siguro to. Wala na ni sunod, day. Ay, nako, Piolo. Diretso na ta. Kaya sana oras, oh. Here na ako sa Balingwan at bang sa Merkado gihapon. Nada ni si Raymond. Nitawag siya kaganiha nga pan kuno niya. Nisunod man mupalit ta sa pan. Ali dani mon. Si mother, si father tuad adto sa ilahan ni Lilin karon kay moadto man sa kuan vigil dito sa akong igagaw nga namatay. Nya mga pid daw papalit sila sa pan. Mingaw na kay gabi naman. Pas mon. Mag-vigil mi karon adto. Ha? Paano yung motor? Oh. Nya upload sa ko una. And then mo-chat na lang siguro dayon ko nila ni Lilin kung asa na sila kay murag something mo uban si Lilin. Asa na to si Raymond? Gikuha niya ang motor. Nya unsa ka nga pahan paliton? Wala pa man. Asa day to adi ay? Wa man nakasunod. Unsa nga pahan paliton? Ha? Arito sa Godalos Cake Shop. Mga people na sila Mother Earth. Hi, Jam. Francis. Kani ako, Adam. Francis. Kani, tagpila gani isaan. Bali, 40, Dam. Then, kani po dayon, Dam. Bali, 20. Ay, sintatanay. Nanay si Raymond. O sa ilag, nangapi sila dito, nangapi na sila. Kani siya, Dam. Walang price na Papaya. Ha? Awa pa sila kapangapi ato. Mangapi ang mga tigwang. Palitan na pan. Ay. Ha? Napa? Harada. Ikaw. Ikaw. Oh, salamat. O, sige na. Muchat ra ko ha. Igna si Lilin ha. Uban na kayo mama. Aguban gani no. Ha, igna ha. Mag-vigil mi adto guys. Tuwa na si Raymond. Nagdala na siya sa pan. Naka-upload na ko sa akong channel sa Mayamia Lifestyle. Nandito si Lilin at saka si Raymond. Kasama rin nila si Maring Inday, Maring Maninay. Sa wala pa nakasubscribe dyan, Inday Vlog, negosyante. Mayaman na ito. Magdilang anghel. Nag-brown out man, Lin. Aman sila, mama? Tuwa na sila? Sila Auntie Inday? Ato na sila? Ato na sila, gihatod na? Ngayon guys, punta kami doon sa aking pinsan nga namatay. Mag-vigil rin kami doon. Kasi mga 15 pa siguro ilibing. Kaya magpunta kami doon kasama si Maring Inday. Hala, kagabi, iday na ko tulog kay nakakita mo ko sa puso iyang bana ni
kuan danang namatay Oh. gikan sa Baskog pa siya hantud Oh. sa sakit hantud dito na din sa lungon. Mami ginamguha magi ko mami gukuraon ko ni isay mami. Ya gukurong ko niya pag masapnang ko niya tusukon din kuno ko niya diri sa kuano sa kanang tubo kato siguro si dialysis ba. Diri ang tusukon din kuno ko niya kalit ya ang daga na po kuno ko gukuron na po kuno ko niya kung Ginoo ko. Kaya si Raymond gusto na makigpunta doon. Tayo na guys. Hulati sa kumon. Oh, una mo kay agsunod. Agsunod ra tamaring hinahini ra tamaring ha. Sama kita problema. Sinain ni ko nga istorya naman ko. Kamu kay Jis. Tama may lain na mo tangan ni karton. Sa G mami subaya. Sa G. Kani kani. Lima man. Bising kungot. Asa naman to? Na di ahap ko man dina. Isa na isa. 44. Nawala. Sa O. Utot. Sa G kuno. 50 na wadiha. Atong sabuhagan si Raymond sa abo para ang mga kalag sa purgatorio dili muuban sa sulod. Hawa diya toy. Hawa toy. Hawa toy. Di talikod mo. Ayun sa me. Lisod pud dapit ag sabuhagan dia ulo. Kana. Ay nara. Diri ra ko magkatulog kay ang motor gamay na ang gasolina basin og mahutdan nya tuwa dito sa kawayanan impas na dayon ko unsaon na lang magtulura ko sa motor unya og naiwakwak o di ba diri na lang ta matulog nagsabwag nami sa abo kay nasabwagan naman sa abo pwede nami magsulod here na dani ra ko sa bangko lin natulog din. Asa may lock na ni? Ha? Iduot ra ni? Ikaw ra na kay basig. Dani ra kulin. Abay rin tagkuan kay mag-charge ta. Mag-edit. Thank you guys sa inyong tanan. Sa mga blessing. Sa mga suporta ninyo sa amin. Maraming salamat sa inyong lahat. Guys, gipang gutom mi. Si Raymond, gigutom pud si Raymond. Naada ni si Lilin. Amta guys. Manihapon mig utol. Dit nagkaon man ko didto. Nya ang sudan dito karning baboy. Nya ang sudan inununan. Nagkaon ka dito man wala? Wala ka nagkaon? Naamay ko dito. Gilamisa. Siya kaon. Wala siya nagkaon. Kaulo man ka. Na ay inununan nga pidlayan. Manihapon ta. With tubig na malamig. Nagkuan ko sa ice kay lami inom sa tubig nga bugnaw kayo. Kani atong basuhon kay para matagbaw ta. Papura. Hugaw din yung lubot sa kuan din. Pitsil. Pitsil. Dani man ako. Sa kaldero. Nagkaon man si Raymond. Naibo ko pag kuwan. Kaon man siya. Kaon lang po ko. Sulang ko siya kaon man siya. Kaon lang po ni. Kaon ta balag kagmay lang. Mga on guys, tanan. Nagyatagan ko sa ina ni Lilin. Nagyatagan pagit ko kuan. Kani ako man siya. Pero katong pagpanghatag na ako sa mga kuan, sanina, naapil ni siya. Mga on ta. Nagunda naman ka mo. Lingkod na. Ikaw lingkod din. Lingkod din. Ikaw na. Ikaw lingkod. Lingkod ba? Yan na ay lasa. Halang nilin. Lasa lato gani. Aslong. Lasa ni sa lato. Anak lato mo kaganyan.
Dili na niya pa sila papa? Wala si Bibi Aman. Bukid. May kinakataas dito sa isa. Mana? Ana sila utik dito. Wala, nag-duty din si Alan. Nandok si Balbal. Hadlok si Lia TV sa Balbal. Naka-upload lagi siya, Lin. Hindi ba siya? Kasi na po ang napapahit ko. Paano? Ando ko gikan na kukoy. Apa naman ako eskulyana. Kita na nilahusan na mo. Dili mo si Abril kaniha. Si? Abril. Ano man? Diyan na siya nakuan sa Naasay? bungkugan. Na diyan mag-sleeping iyang flat. Na. Dili siya ganihan nag-anhin nagturon siya. Gaton niya si Manang o si Bebe Pangas. Ano yung bisakya ni Papa? Nagtugbang. Doon na, April, balik na. Balik ka na siya. Pangwana yung mga sanina uban. The next day. Good morning! Ngayon ay maaga tayo punta doon sa palengke kasi mayroon akong bilhin doon. At saka ito, mayroon akong cellophane para lagyan ko sa aking damit na nasuot kagabi. Kanina, kinuha ko ito tapos ipasok ko doon sana sa loob. Yun pala ay naalala ko na hindi pwede ipasok kaya tinapon ko siya. Ay, hindi pwede ipasok ito, Jai. Kaya ang gagawin natin ngayon ay ipasok natin ito ng silupin kasi dalhin natin ito doon sa bukid. Punta muna ako ng palengke, mayroon akong bilhin doon para sa almusal. Iwan ko si Father kung makapunta si Father ngayon kasi nag-vigil si Father kagabi. Ito, paalis na tayo ng maaga. Hala, ang yawi, hindi ko na pansin kung nasaan ang yawi mga Jai. Dito na tayo sa may kalsada. Diretso muna tayo sa merkado. Bili ako ng para sa almusal. Kasi mayroon akong nabili kahapon na bansi, isda. Pwede yun sa ulam sa tanghalian. Kung sakaling may pasok ngayon sa Panday si Kukoy. Iwan ko si Father. Baka hindi si Father makapasok ngayon kasi Bilar. At saka, diretso na dahil tayo sa bukid pagkatapos kumamaya doon sa merkado. Nakaabot ko diri sa kuan. Hello, morning. Pulisong dapit niya si Besh na adani. Hello. Uy, dugoy na kay kadani no. Ay, pero ni Hawa ko. Nibalik na ka. Balik na kami na. 100 lang ako aday. Aliti. 100 pesos. Oh, 100 lang. Dito ko sa Petron, kaso sirado pa man sila, alas 6 pa man sila mag-open. 6 pa. Oh, nya. Nilahos ko diri. Tabok-tabok ko. Tabok-tabok ko sa kuan. Karsada. Pero mo lagi nga magtan-aw kay. Lagi bantay-bantay na. Oh. Kana lagi. Asa ako nagkontra sa inyo lagi. Oh. Lagi take. Ay hinay-hinay lagod ko sa paan. Mo lagi. Paingon na pud ko pangas karon day. Pangas Aday, siya ha? karon sa. Thank you so Yes, much. sa Siguro bukid. lugar ka ko Ben. Okay. Kagabi man ta ko mo pangas kay nag-vigil mi ba nya. Murag alanganin man ang gasolina nya. Mahudtan ko dito dapit sa nay kuan anang daghan kakahuyan di impas ko. Mao nang naniguro ko ana lang ko naguli. Dito ko natog sa manghod. Shout out sa akong baby loves. Yes. J. Mark Sabanya. Yeah. Jomar Bueno. Dua ka bok dyan lang. Dua ka bok sila. Isa ra kay. Maayong duha unday kay para kung magbuwag ang isa na ay reserva isa, di ba? Lain man. Bitaw tay. Mo hinihinay na dayon ko tay. Sige. Thank you so much. Pangas pa ko sa bukid. Nya diretso na din ta sa merkado mga sis. Thank you. Natong hotdog nga atap ko. Saan mo? Ay katong isa, katong tag
15 siguro at pila ito. O kanya. Night cheese niya no. O kanya. Apila isa ka pang ana. Ana lang isa ka pa. Hotdog guys, palit ang hotdog. Tapos palit sa siguro ta ani lumpia. Ang lumpia ni mo tagpila 35 to 100. Bali 100 na lang tayo. Daw oil, murag napay oil dito guys. Napay oil. Ako dalang ipo pa. Di anak. Salamat. Salamat. Nakapalit na ko sa hotdog. Palit pud tag kuan pandesal para naapod tay pandesal unya. Hi da, morning. Exercise. exercise. Ako di nako kinahanglan mag-exercise no. Kay nga no, everyday man galihok ang akong lawas. So, naagyapon tayo exercise. Palit po sa tagbulad, kaya naay bulad ani. Oh. Hi, morning. Tagpila ni siya. 50. O, kanilang isa. Sa kabulad. Nakalagay po yan sa regulation. Yan po natin. Pag-aralan natin mabuti ko. Ano yung sinasabi? At ito ang dahilan. Sabi na Panginoon, ibigyan po pa niya ng pagkakataon ng mga tao para makalapit sa kanyang kaabagan ay napakamapagpasensya po mga kapatid. Our God is graceful and merciful. Hindi siya mabilis na magalit. Siya ay naghihintay. Salamat. Maraming pagkakataon. Hi, good morning. Marami nang nakakilala sa akin dito sa Balingkod. Tingnan yung suot ko. Kamuritsing pa si Oka pero Lavandera, Japan. Ano na pandesal. Malunggay, Oh, malunggay. Diretso na ta guys kay nakapalit na ko sa pandesal nya naapod sliced bread. Tamang-tama kay naapa dito peanut butter. Nya atong suot murag burikat-burikat style. Laban ng gihapon Japan. Share na ta sa atong motor. Diretso na din ta guys panga sa bukid. Kita-kits na lang sa bukid kung ano manganap doon. Here na tayo mga people. Good morning kaayo gyud sa inyong tanan no kay na kanang hait kaayo ang adlaw. Hait pa sa akong ay si Brownie. Nag-auhag na sa si Brownie murag ni mata na si Sherwin. Ang daddy Sherwin. Kaganiha guys, grabe kay ang iro. Ang iro nagduha-duha bitaw siya paglabang. Aglabang na siya, nagbalik, agbalik. Nya, hinahinay ra man lagi akong padagan kay labi nagsintro hinahinay ra ko. Labang siya, agbalik, naglabang. Pag action na niya agbalik, nagatubang man sa ako iko. Nagdagan ang iro. Nagdagan ang iro padaplin. Bitaw no di jud kalikayan nga naadyoy mga ingana. So ang pag-amping na lang jud. Kay Ginoo ko. Mao nang gibanghag ginako iro. Ana ginakong iro. Gihak na. Kay una-una na ako Ginoo ko masigundahan na naman sad ka. Matakilbong na sad ta. Nako gipalit nga pandesal. Nya gihatagan ako sila ni Joy Joy dadto pod nya. Napodani sa ilahan ni Antinisa. Kay naa sinura gamay oh. Atong ihatag ni Nora gamay. Here guys. Laban-laban lang. Japan. Nora. Asa man ka paingon? Ready na imo kahoy? Ready na kahoy Nora oh. Please, mami. Please, mami. Very good. Oh, napinaskuhan oh. Agay. Yak na. Oh, kau hatag mamalakaw. Salamat. Salamat.
Salamat. Salamat sa lagi. Aguli, Norante. Tuwa na. Larga na sila nila. Hayahay na dito pohon. Kay sinura nag-abroad man. Nya si Rene, dito ra si Rene. Mao. La. Tabo din si Piulo. Nabaka daning isa. Nabaka daning si Sherwin. Guy, nanay tasa sa gawas. Okay. Si Daniela. Atong tagaan ang mga dogs. Okay. Very good ni Daddy Sherwin. Oh. Very good. Hala. Si Daniela. Ito kasi limpyo-limpyo siya dito sa kuan. Oh. Pagkabuutan sa ako, Daddy. Oh. Okay. Nagkami mang sampot. Pagkabuutan sa ako, Daddy. Kiss ko sa ako bata. Okay. Hala. Ayaw ginibasa ang ilaha, Dani. Makalipay kay tanaw no nga. Kuan ka nang imong mga alaga. Hindi kaliguan niya. So karon, diretso na din tagluto sa pamahaw. Naglungag na ka? Sige. Ako ra bahog na bib. Ako ra bahog. Kay paglungag kay ako agluto ko sa sudan. Ha? Kay nana to sila papa karon or kukoy. Ambot lang kasi papa og mo. Ari si papa karon kay nabilar man to kagabi ibayot. Nyang saon na lang. Mag-duty na pud siyang bilar. Nya kay high blaron baya to aday. So kinahanglan nga di sa to siya dayon padyutihon kung dili niya kaya. Thank you guys sa inyong lahat. At saka eto magluto tayo ngayon. Eto. Ala. Nasulod man ako, day. Ay, dito ko itapon yan. Yan siya, dyan. Itapon. Brownie? At natagaan si Daniela. Muna akong ipalit hotdog. Ay kuan. Buwad. Diba? Lahugaw pa ni Dani na area dyan. Ato natagan si kuan. Daniela sa... Lainit pa siya, day. Init pa ang pandesal. Kaunta. Mga unta, guys. Ito. Ano, ibahog kayo. Kaano niya? Nga ang... Dato na ranin ni aging adlaw. Ronnie! Titi! Akong naalala, pag mahuman niya tanan Dani, ang piso na pud karon kay ang ite. No? Ang ite. Mag-iti-iti gadjud siya. Nya. Shout out dyan kay Sarah Gaga. Baka naman dyan sa mga hindi pa naka-subscribe, Sarah Gaga. Siya ang ano ni Madam Tucci talaga. Nang sinaligan, no? Si Ate Suling, si Daniela. That's it. Dani. Pila. Ito. Agoy. Di mo kaunda na pa? Ano kakainin ninyo, ha? Ano ka nakauntot? Na?
Agad, si Daniela hindi kumain. You're so ano talaga, Daniela, ha? Yan, very good, kumain na. Tapos si Brownie, walang pili yan si Brownie. Kakain yan. Si Daddy Sherwin, nag-prepare na siya para sa saing. Ako naman ay magluto ako ng hotdog. Diba? Social. Hotdog unya bulad. Perfect na ang pamahaw. Ayaw, isa ka ang sanilas, babe. Uy, ginuo ko dagan, kanon. Uy, ginuo ko dito, itang mag-usik-usik sa ko. Sabaan din ka Danny Sherwin. Ana na, eh. Mag-fried rice, ang santa. Abog pa, guys. Hala, ginuo ko pagkadagan sa kanon. Ablihan na ni mo ang kuan, bugas. Ate, para uto. Tesa. Kanina lang. Lagi nag-angan para ubusin niya uto niya. Agkaon ta sa bahaw nga kay bahaw nga naay panday. Daghan guys, oh. Wala pa din panon? Wala. Ayaw na lang naakan. Ano lang ato ako, ano. Nangatay na ka? Entah? Napildi ang akong kuan, bib. 2,000 na saon na lang niya. Nga tay kwarta gani. Nya. Dahil napildi ani no. Agoy. Misahan gaya nga napildi gani. Sagdi lang kay makabawi ka sa ugma. Gi kaliguan ni Sherwin, si Piolo og si Daniela. Ay ipaduol na sa kuan tubig. Agoy pagka valedictorian gidani niya ba. Morning. Wala si Papa. Wala ka ulit siya. Pagi siya ka ulit siya. Lagi mayasag niya kuan kay Bilar to ah. Dira atong kuan kay bulat. Tapos ang atong hotdog diara niya with matching kape, imal na ang pamahaw. Thank you guys to all sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Ay si Daddy Sherwin. Ang kuan babe. Ay ayaw na plaginita kay idiretso na lang nato dani sa kuan. Luwag na lang ato kuan nun. Ara. Apil na to ng ulo kay sayang. Mag-alay sa'yo. Alik koy, unya na na koy. Kamura magkape, dili man ko magkape man. Amen. Wala lagi luwag dani, babe. Luwag sa kanon. Hotdog. Brown kayo. Kilo kay nanagbo ka diha. Ha? Humanamig pangaon. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Sa mga suporta ninyo sa amin lahat, maraming salamat. I love you all guys. Bye.